Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Guard! Kuyugi ko, bi. Yugan ka? Asa mo ka? Ato stock room. Kita man ko, doon na pusil papa sa una. Pusil? Uy! Mag-ikaw ka! Bakoy! Bako? Bako? Si Bako ha? Manabako ka? Di simbak ko ba? Di ko gusto patay, oy. Ako lang andang pusil para atong monster. Kung mauna dong di ka gustong mamatay, pero gusto ka mo patay og tao, ayaw na dong. Ayaw pag una nga mo patay ka, tingali preso ka. Bala na. Ja! Hindi lang labdan ako munyika. Dong Mateo, nga kita nagpresuhan dong. Sana. Kitoy nagprisuhan na. Kanang prisuhan dong, mo na balik, kanang prisuhan na sa mga kriminal, sa mga kawatan. Basta kanang mga isuging mga tao, kanang sigilag kanang pangisog, pangulata, mo na diya ibutang mga tawana, diya sa prisuhan. Ay pait kimpuy ang lugar na dong, oy, baho kayo, hasta pang manimaho, kay di man ka makaligo kay, wa may tubig, panagsaraman. Maod day na bugart? Maom lang. Nya, papakitarong kaon kung musuod kag prisuhan. Di ko tarong kaon bugart? Di, lagi kay usahay, panos pa yung ipakaon mo. Laggong pag yun. Di na lang dato, stock room bugart, oy. Ang ting, paligtig lang ko, pusil-pusil. Sama yung pusil-pusil, oy? Ako lang good, adlock sa monster. Cornino, bugart no, Cornino. Cornay. Ngano bang nakunahon na ka na dong, ha? Di sabot, oy. Ingon lagi ko, adlock lagi monster. Aron di na siya anhi. Aron sab, di na pa uli sa raila. Iyara ba, dadon munyika. Simple na uban ka! Nindot jod din ni Bugart. Samang ka, oy. Adlock ko papasara, oy. Ato dito. Madok mong taon ka, yung kabuutan na itong papang Sara. Taon sa mo dong, eh. Hay. Anong wa malan mo mag-ilis o mentalidad sa mong maguwang, eh? Ano di ay Bugart? Akuan man god. Basta mauna god to. Dugan ba? Bago na ko karon ba? Mo ni nakadaot ni mo dong. Daot. Mo ni nakadaot ni mo. Dayon kag panumbag. Angang! Hindi makasabot. Usa may hiwa ni mo masabti, ha? Gatugod ni mong giingon. Unda may akong giingon. Gatugod ni mong giingon. Nga. Ay, bago lagi kami. Limot noon ko. Ayaw dong. Hinumdumi itong imong gisulti. Hinumdumi itong imong gisulti. Limot lagi ko. Balik na lang ko mo kwarto. Sana, oy. Sige. Paginaw! Malingaw giguan nindong Matiya, eh. Pero kuyaw ni da. Kinahanglan nga ako ginisulting, ma'am, ang tuyo nindong Matiyo sa stockroom. Kinahanglan yun, eh. Usay gisulti mo, Bugart? Lagi, ma'am. Matuon ta si Dong Mateo sa stockroom. Aron kuha unang pusil, sir. Usa o man niya? Tingali magkikog to siya. Oh, uy, Jesus, Maria Josep.
Si Mateo maghikog. Wala ko may baw, ma'am. Ang ako untang gusto ba nga ibalhin lang sa laing lugar ng pusil ni sir. Oy, mas maayo pag atulit yung baligya, ma'am, kay makasapi pa ta. Hey, Bogart, Oh, pataka lang yung kagyaw-yaw diha, eh. Kaysa pinagsulti ni mo nga doon ay pusil ang imong sir. di dito kang sir, ma'am. Wa may armas ang akong bana, oy. Saan dito ako nakita? Nakakita yung kag armas dito sa stockroom. Kita lagi ko, ma'am. Palimpyo mo ko naman dito. Dali, be. Dali, be. Oh, Sigurado man yung ka. Dali, ubanta. Mga to ta stockroom. iya. Kitang duha? Oh, kinsa ba di ay kita magduha ng gatubang ron? Magtutag stock room? Ay, kwanto? Iya. Unsa? Magunsa mo tayo dito. Ikaw ba, Bogart? Nayabag yung kabugart. Ha? Magsusita kung may armas ba yun dito. Ingon man ka doon, ah. Naku, armas dali ka na. Ha? Ikaw ba? Makatilaw ka man yun ako ba? Dari, ma'am. Kita lagi ko armas dito lagi. Sa katapusan ako panglimpyo dito. Ang tuon lagi na to. Ayay. Sure na ka, mama. Nga ari kita din ha. Sure ka? Ikaw ba? Ikaw. Ay, agay! Agay! Oh, unsa? Sana? O sana? Kita si gusto mo. Lights on, lights off. Buhot ni mo. Sige na, pasigaan na na. Aga na, di ka lights on. Kani. Okay. Kaabog ba ya din ni Bogart, oy? Abog ay, binagugunsa. Abog? Giabugan ka, ma'am nga. Ay, mga abog ka na, ma'am. Kaya ako nung gipaspasan din eh. Sabada, ay. Usabay imong ipaspas. Akong heart. Agay, lamian. Lamian, mo manang paros, ma'am. Unsa? Ako nilak, mama. Ah? Ako ilak, ang portahan. Ilak ni mo? Oo. Ngano ilak man ni mo? Basig na yung makasuod ba? Ay. Ya, magtutuwad ka niya. Hilom! Ay, mikir ako ni mama. Eh, siyempre, di ko gusto nga mabugan ka. Mo'y akong tuyo nga, pirmi kang clean sa akong eyes. Ha? Ikaw ba? Mada, Murag nagtuo ka na gyud Bogart. nagikano. Nga gitubayan ko ang ibong kabuang, no? Mama, padum ka sa portahan. Sa imo na ilak, ha? Sa ilak! Mara padum ka sa portahan. Mag-usap. Asa mo ka? Magkuha kong bugha! Aron akong ipukpok sa imong o! Basin maulian ka sa imong kabuang! Ma'am! Makalagot. Milakaw gyud si Anton nga wa ko hagda sa paguban. Nga akong cellphone. Oh, si Roger. Unsa man kahi iyang tuyo? Doon na kay Toyo, ma? Sarah, hinay-hinahay gyud sa pagpasabot si Mateo nga dili gamiton ang kainit sa o. Nga naman day, ma? Mihangyo siya ni Bogart nga mangadto sa stockroom aron kuhaon ang pusil sa iyang papa. Unsa? Hinuon, pusil-pusil ray among nakita dito ni Bogart. Ako na ning gipahipos aron dili mo samot ang kalagot ni Mateo. Mahimo lang kriminal si Mateo. Tungod sa kabuang sa iyang maguwang. Uwa man ko mulaban ni Anton, Sarah. Pero, dili sab tingali maayo. Nga siya na lang yun ang atong basulon sa kabuang sa iyang live-in partner. Pero siya may sinugdanan, ma. Nag-anto sab siya sa pagkakaroon. Gusto niyang buwagan katong babayhana. Pero nangita siya timing. Nahadlok siya nga kung makigbuwag siya, ikaw ug ang bata mo ay madisgrasya. Unsa man day mahitabo namo, ma? Mao'y gipaninguha karon ni Anton nga makontrolar katong babayhana. Hinuon, ako nang gipapanid-an katong babayhana. Dako gyud ang akong duda nga miyembro sa sindikato katong babayhana, Sarah. Ma, kung tinuod ang imong pagtuda, unsa man day mahitabo namo ni Inday Barbie? Way mahitabo ninyo, Sarah. Panalipdan ko kamo.
Kamusta naman ang imong assignment, ha? Wala ko makasabot. Nag-anam o kalayo na ko si Anton. Huwag masugot ka lang. Ingalig ikaw mo'y malaot, ha? Roger, hatagi pa ko glaing gayon. Taod-taod na kong nagpaabot. Ako nalagi siyang palargahon sa ilang branch. Aron makapangayo ko niya kwarta. Dakong kantidad ang kong gikinahanglan. Roger, wa pa siya makasugod. Mao pala'y pag-construct sa ilang opisina dito sa Cagayan. Pero nakinahanglan ko 20,000. Unsa? 20,000? May bayaran kong butang. Kano sa man na? Ay, kung pangutanong ko kuno sa. Makikita gani ko nimo. Kinahanglan may iandam na kang ihatag na ako. Roger, please. Wa pa makalarga si Anton. Busa wa pa siya makuhang kwarta gikan sa iyang inahan. Kinahanglan nimong pugson. Roger! Saman, ha? Roger, sa ba? Samay mong gusto. Kinahanglan pa dyan kang dapatan, di ka haron mahatag di mo nga kung kinahanglan. Roger, kasakitan ko! Sakit! Labog ka masakitan. Kumuliklamo ka pa. Sila, at tuan na ka ng gingalan mo, Kanton. O paraygi siya 20,000. Ako na! Dili ko gusto mo may mong kriminal nga kumangod, ma. Dili sab ko magkatugot nga maingon ni Ana ang imong mangod. Busa, Anton. Paningkamuti nga dili na mobalik ang imong ka-live-in sa bahay. Ug tumana na ang gusto kong maitabo. Panid-i ka itong babayana. Sila sa si Sarah ug ang among anak mo hinungdan, ma. Nganong nangita ko gustong higayon. Aron mawaa sa akong kinabuhi si Amy. Kanos apaman? Inigbalik na ko sa Cagayan. Dadaan na lang na siya sa Cagayan. Aron sigurado nga malayo sa imong anak o kang Sara. Di man sad mo uban, ma. Ug di sa ko gusto mo uban siya nako. Maghatag lang sa kahasol nako. Talawan ka, Anton. Ma, Hangtod ang pagpaniid niya itong babayhana, dili mo mahimo. ma, gawas nga wa ko'y kwarta nga ibayad sa maniid ni Amy. Lahadlo ko nga tingaling makabantay siya sa tong plano. Gusto na. Ako'y mangitag detective. Aron mao'y maniid ni atong babayhana. Oh, ma. Dili na mausab ang akong plano. Nagdugdagit ko atong babayhana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!